Lorsen Blante. Alang na sa atong balita sa panlawas. Atong thyroid gland ang mao kini nagkontrol sa galaw ng mga organs sa atong lawas. So grabe na kadako ang function ni mga kaigsuonan. Mao kini kung adunay problema sa atong thyroid gland ang apektado usab. Kung amo dako manggod ang maong thyroid gland, gitawag kini og goiter. So kasagaran makita kini sa mga kaubahinan ang hyperthyroid. Sa tinuod lang adunay 12.5% TI sa kaubahinan ang nagkasakit og thyroid. So duha ang pwede mahimong sakit sa thyroid gland, ang hyperthyroidism, mao kining sobra sa thyroid hormones. Ang hypo usab, hypothyroid, kulang ka sa thyroid hormones. So atong una-una ang problema sa goiter adunay hyper sobra og hypo kini nga kulang. Ang hyper mga kaigsuonan mahimong paspas ang paggalaw niini. Kung hyperthyroid ang pasyente, paspas ang iyang metabolism. So paspas usab ang pitik sa iyang kasing-kasing. Karibit ang mga babae nga nervyosa, permintig ipaningot, permintig initan sa iyang lawas o ganang tae-tae. Kung malala ang ay musika o murag kabantay mo na itong marumulugwa ang ilang mata. So, delikado kini kung dili maagapan, murag mulurat na ang ilang mata. So, para mahibaluan kung ikaw hyperthyroid, ipacheck ang imong free T3, free T4 o TSH. So, aduna kini bayro nun nga di na mo kaabot sa 1,000 ka pesos para sa laboratorio. So, kung taas mo sa pang-level sa T3 o T4, buti ipasabot hyperthyroid ang pasyente. Dali naman tambalon mga kaigsuonan ang hyperthyroid. Giatangan sa tambal na para sa maong ginainom nga tag 5 mg gikan sa duha hangtod sa 4 ka tableta maghapon. Giinom kini maong tambal sunod sa katuig or molampas pa. Magpakonsulta sa doktor sa usa ka endocrinologist o espesyalista kini sa atong thyroid gland. Ikaduha usab kining hypothyroid. So opposite sa mga kaigsuonan, ang hyper sobra samtang ang hypo hinay ang paggalihok niini. So ang mga pasyente nga hypothyroid kabaligtaran usab ang mahitabo og ilang ginapati kay hinay ang pitik sa ilang kasing-kasing o permiti sila na gitugnaw. Hinay usab ang paglihok kung maghuna-una gumikan kay kulang man sila sa thyroid hormone. So di ta maka-judge sa usa ka tawo na maingon nga bugo or loading sila kay aduna day posibilidad nga ubos ang ilahang hormones. Mao ning dugay sila nga makahuna-huna ng sakto. Sa mga pasyente nga adunay hypothyroid, ubos ang level sa ilang T3 o T4. So kailangan day balance gyud. Simple lang ang pagtambal niini, moinom lang sila na ireseta sa doktor para sa mapunan ang kakulangon sa iyang thyroid gland. Kasagaran giinom kini pang lifetime na day mga kaigsuonan, take note no. Bisan og dali lang pagtambal sa hyperthyroid o hypothyroid, ang problema manggod kay lisod man kini mahibaluan sa mga doktor. So adunay lain nga mga symptoms nga nadugayan, laing sakit usab ang mahimong findings niini. Maong take note kung aduna kamoy kaliwatan nga may problema sa thyroid tapos naa ka na atong mga sintomas no, paspas ang imong paginhawa or hinay ang pitik sa imong kasing-kasing, ipa-check yun, i-request ang free T3, free T4 o TSH kay basin og aduna na ka may problema sa inyong thyroid gland. So good luck ka na itong